Ayaw! Kunin! Ayaw! Saryo! Saryo! Hey, what happened? Saryo! Saryo! Oh no! Uy, Ado! Masasabaan mo ba? Asa mo anak? Kaniyara ko sikig. Tawag ato. Hapit na orot akong tingo ko sikig tawag. Wapay mo anak. Masuko na ka! Sus, naunsa man taong kay. Nakako isugo niya. Asa mo imong anak na iron? Ha, ang butang ni Moroy. Magsige na ka diha og saba-saba nga sa'yo pa sa buntag. Pa. Di makagikan. Ha? Inaya lang ng tingog ni Muy. Abi ni mo ha. Usa gatos kat singit ako nimo. Karon pagkakabot. Pasensya kayo pa, Pasensya. Diin mo sa daay ka. nakatuog ko dito sa may mangga. Katog. Ika, sugoon tika. Papalit tigtog sardinas. Oh, palit tigtog sardinas. Duha ka buok ha. Bantay maglangay-langay sa ka. Dong saryo ka na. I-apil lang sa niyang bayad ang kuan, kurente. Dali ka. Sa imong anak. Kuha niya sa imong anak ba? Kinahanglan nga. Kada singgit na to, maabotin siya. Asam din naman liwat ay liwat pa rin mo. Sir, excuse me, sir. Kasi ganahan ka mo raffle ticket, sir. Raffle ticket, ma'am? Yes, sir. Ay, dili lang, ma'am. Gisugo akong papa, ma'am. Sir. Balik ka, sir. Basin mo na ni chance ni mga makadaog ka o tanawa. Oh, naka-red pa man ka. Tanawan, sir, ha? Huwag ka lang buhatong kunik mo palit rakaani. Naharba ni promo, sir. Promo sa may promo ninyo, ma'am? Pwede kang makadaog og motor. Motor? Motor! Ngandoy ra batos papa og motor da. Chance Unsa mo, sir. nga motor, ma'am? Inmax. Oh, Inmax? Oh, Inmax. Oh, ginapangandoy ni papa. Ya. Sa man ang mga raffle ticket mo, Ano ma'am? sir, sir, mo pili ra kaani. Mo na dyan na pili ning upat, sir. Basin ikaw na ang masultihan nga makadaog ani, sir. Ay, bisin ko an ma'am kanang ang namalit ana nimo ba nga gipalitan na ka bisig kato may makadaog ba? Ay, Dili lang. dili, sir. Uy, sa tanawa pa lang daan, sir, ha? O, tanawa. Swerte na kayo, di ba? Ang buwan. Buwan, ang meaning anang buwan, sir. Kahayag. Mo ni maghatag kahayag sa imong kinabuhi, sir. Kalendaryo man ni ma'am. Ay, dili, sir. Mao dyan ni ang porma sa mong raffle ticket, Jod. Inaani, gituyo kay ngano. Ay, awa, sir, ha? Kini, first quarter. Mao na ni ang first nga maghatag og swerte sa imuhang kinabuhi. O, motor, ha? Hunaw na, motor. Kini, new moon. O, sign na ni sir nga maabot na sa imong kinabuhi ang bag-ong swerte. Oh, tapos sir, napailain sir. Full moon. Full pandan, but pasabot matibuok na ang imuhang swerte. Oh, di ba sir? Oh, last sir. Last quarter, pasin mao na ni last chance nimo sir nga makadaog ka. Oh, di ba? Swerte kayo ka sir. Sige na sir, palitin ako. Tama, no? Nindot sa nimong ticket mo kay Sige. nay hunas og tao ba, no? Kanang unya ma'am kanang pila man sana mo? Ay, barato ra kayo na sir. Kaya ra kinanimo 1.6. 1.6? Oh, 1.6. Di man sa basta-basta ang premium ani sir huno na Inmax. La 1.7 ra man ni ma'am unya palit ra ba niya akong sardinas niya bayad og kuryente. Ay nya sir. Ayog palampas sa ang chance kay basin oray huno na sir ha. Swerte tanawa og patalan siya ni kabuok. Kita sa no? Oh, Pero once in a lifetime ra biya ang swerte biya sir ha. Dapat i-grab na gina nimo jud. 1.6 ang usa ma'am. Oh, 1.6 ang usa. Mo pili ra man kaani. Ah, sige ma'am, usa lang ko ma'am kana lang ko ang kuan ma'am kanang Asa sir? new kini new mo ma'am bagong Ay, good bagong choice. kinabuhi ba? Bagong kinabuhi, Kana, ma'am, bagong kay- swerte. Kini lang ako ipalit ang sardinas. Sir, good luck sir kay sigurado jud kong swerte ka kay naka-red good ka. Sus. Salamat kay mama. Oh, susuwi sa payan. Salamat sa pagpalit sir ha. Oh, sige ma'am. Nya, kanang good luck sir. Oh, Oh, sige sir. inbox ani ni papa. Nganong usara man na kasardinas nga duha man kabuk ang gisugo sa mga amahan. Adeng, nana ako sardinas nga akong gisugo. Ganong sarap na?
Duha akong sugo nimo. Asa man usa? Di ka bigo, ha? Di ka bigo. Asa man na akong gibabayad nimo sa kuryente di ay? Ipalit akong ticket, ma. Unsa? Nakagibalik-balik mo kanong ticket na. Wa man ni kasiguraduhan. Animal si bata. Nangandoy man gud si Papa mao ka ng motor nga Nmax ba mo nang akong gipalit og raffle ticket, ma. Unsa? Unsa man tay nasud sa utok nimo nga nagpalit-palit mo kanang ticket nga wa man taon gay kasiguraduhan. Sus, bro. Ma. Basin di makadaog ta kay basin swerte na ang ticket niya kung napalit kay Newmon man eh. Basi man nyo, yan ay mong kinabuhi ito sa lahi kalibutan. Ha? Ano na? Gisogol ti kay sardinas, duha ka buk. Usa mong gipalit. Nga ang inugbayad sa kurente. Imo pag gipalitan ng raffle ticket. Pagkawagyo, ayaw nimo. Ayaw ka! Ano? Kunin! Ayaw! Medyo ko pinangga nilang mga Papa. Pero meron ko nilang kalatahon. Ila raman ang pangandoy akong giuna-una. Munugon maninuon ta. Mauan pa. Nagpatrapo na lang ko sa abula to. Ading. Ding. Motor ding. Aduh. Dili ka dito sa motor ding. Aduh. Ding ato ka ding. Ano man na dyan ang imong pangandoy nga Nmax, ada! Ding. Ada! Gibunog ni mo imong anak pero nataman siya imong pangandoy. Ding. Asam nitong anak di gamay ko pasaylo ding. Mama. Papa. Dong. Pasaylo ako dong. Sir, ma'am. Ako, sir. Asan yung kwintador, ma'am? Asan yung kwintador? Asan yung kwintador? Duha na kabuan. Wa mo kabayad sa kurente. Potlono na yung kurente. Unsa? Kinsam na ning motor. Ako na motor, ma'am. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.